Patay ang usa ka driver human na kurentehan dihang nasabit sa linya sa kurente ang dump box sa gimarehong dump truck. Ani ang report ni Argil Relator. Naputos na sa itong nga aso ang likod nga bahin ni ining dump truck dihang nasunog sa Purok 7 Barangay Bato, Turil, Davao City. Gilayong niresponde ang kabomberohan hangtod sa napalong ang kalayo. Apan una pa man ni ulbo ang sunog, nakuryentehan na di ay ang driver sa maong truck dihang nasangit sa live wire ang dump box sa truck. Patay ang driver nga giilang si Dennis Abragan, 42 anyos, ug samdan ang helper ni ini nga si Alni Amoro, 45 anyos. During sa pag-rescue po sa katong helper, yang gitry og bira ang katong katong driver nga nipilit dito, na-appeal po siya na nakurentihan pero nalagpot silang duha. Unya nagkaroon siya og kaning burn injury. Ginalantaw nga aksidente ug walay foul play sa maong hitabo. Apan ginapalawman pa sa BFP Davao ang ilang investigasyon labot ni ini. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.